Ang basahon ni Tobit. Book of Tobit, Bisaya version. Pasiuna, ang basahon ni Tobit nga sa sinugdan gisulat sa Hebreo o Arameiko may usa ka sugilanon nga nagsaysay sa milagroso nga pagtabang sa Dios ngadto sa mga tawo nga nagtuo kaniya. Nagtudlo kini mahitungod sa pagka-Diosnon sa mga Hudyo og sa ilang moralidad. Kining basahona naghatag sa usa ka buhi nga hulagway sa relihiyon ug kultura sa mga Hudyo sa wala pa ang panahon sa bag-ong kasabutan. Chapter 1. Ako si Tobit ug mao kini ang sugilanon sa akong kinabuhi. Ang akong amahan mao si Tobel, na ang akong apuhan mao si Ananiel, ug ang amahan sa akong apuhan mao si Aduel. Ang amahan ni Aduel mao si Gabael, ang iyang apuhan mao si Rafael, ug ang amahan sa iyang apuhan mao si Raguel nga sakop sa banay ni Asiel, usa ka bahin sa tribo ni Neftali. Sa panahon nga si Salmaneser ang emperador sa Assyria, nabihag ako gikan sa akong lungsod nga natawhan nga mao ang Tisbe, nga nahimutang sa amihanan sa Galilea, habagatan sa Cadiz, sa Neftali, ug amihanan sa kasadpan sa Hazor, ug amihanan sa Fogor. Ang kinabuhi sa batan-on pa si Tobit. Sa dibuok na kong kinabuhi, maligdong ako ug naningkamot sa pagbuhat sa matarong. Naghatag ako og limos ug naghimog uban pang buhat sa kaluoy aron pagtabang sa akong mga kadugo nga nanginahanglan og mga isig ka Hudyo nga nabihag uban kanako ngadto sa Nineve, ang ulohang syudad sa Assyria. Sa batanon pa ako, nagpuyo ako sa amihanan sa Israel. Ang tanang banay sa Israel kinahanglan nga maghalad og magsakripisyo didto sa Jerusalem. Mao kini ang bugtong nga syudad nga gipili sa Dios gikan sa tanang syudad sa Israel diin tukuron ang iyang templo aron mahimong iyang balaan nga puloy-anan hangtod sa kahangturan. Apan ang tibuok nga banay sa Neftali diin ako nahisakop misangyaw sa syudad sa Jerusalem ug sa mga hari sa nagikan ni David. Sama sa tanang sakop niining maong banay, ang akong panimalay usab nagadtuan sa syudad sa Dan didto sa kabukiran sa amihanan sa Galilea aron sa paghalad og mga sakripisyo ngadto sa baka nga bulawan nga gipatindog sa hari sa Israel nga si Jeroboam. Ang pagkamatinamanon nit sa iyang relihiyon. Ako ra ang sa among panimalay ang nag-adtuan sa Jerusalem aron paghimo sa mga relihiyosong kasaulugan sumala sa gisugo sa balaod ni Moises nga buhaton sa matag Israelita. Modali ako pag-adto sa Jerusalem aron pagdala sa unang bahin sa akong ani sa panganay sa akong kahayupan sa ikapitulo nga mga baka ug ang bag-ong tinupi nga balahibo sa akong mga karnero. What's that? Nak, excuse na ka, video ko na. What's that? Don't disturb mommy. What's that? Unya, mitindog ako sa tubangan sa altar dito sa templo What's o naghalad ni ining mga gasa ngadto sa mga pari nga kaliwat ni Aaron. No. Ang ikapulo nga akong trigo, bino, lana, sa olibo, granada, igos ug sa uban nga mga bunga, akong gihatag ngadto sa Jerusalem. Matag tuig gawas sa ikapito nga tuig, diin pahulay ang yuta. Magbaligya ako sa ikaduhang ikapulo sa akong mga kabtangan o gastuhon ko ang bahin ngadto sa Jerusalem alang sa pagkaon sa kasaulugan. Matag ikatulo nga tuig maghatag ako sa ikapulo
ngadto sa mga balo ug sa mga ilo ug mga langyaw nga nagpuyo uban sa among katawhan ug saluhan namo sa pagkaon sa kasaulogan. Gihimo ko kini subay sa balaod ni Moises nga gitudlo nga ipatuman kanako ni Deborah, ang inahan sa akong apuhan nga si Ananiel. Nailo ako sa diha nga namatay ang akong amahan. Pagkamatinumanon ni Tobit panahon sa pagkabihag. Sa dako na ako, ipangasawa ko si Ana usa ka sakop sa among kaugalingong banay. Nakabaton kami usa ka anak nga lalaki nga ginganlag Tobias. Unya gibihag ako ug giabog ngadto sa Assyria. Ug mao nga didto ako mipuyo sa Nineve. Samtang nagpuyo kami didto sa Nineve, ang tanan nakong mga paryente ug isig ka Hudyo naanad sa pagkaon sa mata samang matang sa pagkaon nga gikaon sa mga tawo sa nagpuyo didto. Apan nagdumili ako sa paghimo niini kay giisip ko nga mahinungdanon ang mga gisugo sa labing halangdong Dios. Unya gihimo niyang tahuron ako ni Emperador Salmaniser ug gihimo ako nga piniyalan sa pagpamalit sa tanang mga kinahanglanon sa emperador. Sa wala pa namatay ang emperador, nagbiyahian ako ngadto sa yuta sa Media aron sa pagpamalit didtog mga butang alang kaniya. Makausa ni Ana samtang didto ako sa syudad sa Ragis didto sa Media. Nagbilin ako og pipila ka puntil nga salapi ngadto kang Gabael, ang igsuong lalaki ni Gabrias, og gihangyo ko siya nga iya kining tipigan alang kanako. May mga 330 ka kilo nga salapi nga plata sulod ni adtong mga puntil. Sa pagkamatay ni Salmaniser, misunod kaniya ang emperador ang iyang anak nga si Sennacherib. Wala madugay, peligro na kaayo magbiyahe sa mga dalan ngadto sa Media, busa wala na ako makahimo sa pag-adto didto. Gilubong ni Tobit ang mga minatay. Samtang emperador pa si Salmaniser, giatiman ko pag-ayo ang mga panginahanglanon sa akong isig ka Hudyo. Kung gutoman sila, paambiton ko sila sa akong pagkaon kanila. Kung magkinahanglan sila bisti, hatagan ko sila sa pipila sa akong kaugalingong bisti. Ug matang sa matag higayon nga makakita ako sa patayng lawas sa usa sa among katawhan nga gilabay gawas sa paril sa syudad, ipahigayon ko ang paglubong niini. Usa ka adlaw ni Ana gitunglo ni Sennacherib ang Dios nga hari sa langit. Gisilutan siya sa Dios ug si Sennacherib napugo sa pagsibog gikan sa Juda sa pagbalik na niya ngadto sa Media. Ilabihan niyang pungota busa gipatay niya ang daghang mga Israelita. Apan sa tago akong gihipos ug gilubong ang mga lawas sa nga patay. Unya sa pagpangita ni Sennacherib sa mga lawas, wala na niya kinihikap lagi. Unya may usa ka tawo nga taga Nineve nga nagtaho sa emperador nga akong mao ang naglubong sa iyang mga biktima. Sa pagkaamgo nako nga nahibalo ang emperador sa tanang tungod kanako ug ang milagro sa akong kinabuhi, nahadlok ako. Busa milayas ako og mitago. Ang tanan nakong kabtangan gisakmit ug gibutang sa pariglanan sa hari. Ang tanan nga nahabilin kanako mao na lamang ang akong asawa nga si Ana ug ang akong anak nga si Tobias.